Guys, na may karon sa Kabilin. Yan, dunay followers ako rin hangyo nga mapa drop ko siya kwarta, pero guys, ako siyang atuon ako sa siya, pero lahi akong content. Papilion ako siya, guys. Papilion ako siya og asa sari, puso ba o itlog. Okay. Okay guys, atong duolon guys. Oh. May pagkaloto lagi. Ayaw, mag-video. Oh, ano yun? Away, video ay. Papilion, di ka? Ah! Asa man ka sa itlog ug sa puso? Puso. Asa? Tarong ba? Itlog o puso? Asa ko? Sa itlog, sa puso. Kamo? Pagtaro ba? Asa man ka sa itlog ug puso? Isa. Puso lang. Puso. Puso? Hindi ko nag-itlog pa. Yan naman ka sa puso. Pinagi na yung pakapin. Kaya tamo ro magdatag-anan. Nay, pakapin. Taro kayo. Tarawa ko ron guys. Lagi pa. Yeah. Thank you guys! Thank you. Palayo, palo, Salamat palayo, kayo. share sa video. Man na palo na. Share. Salamat kayo. Oh, sige, salamat. Salamat kayo. Oh, sige.